Hala, unsa mo diha oy? Hala, dagko naman mo kayo, anong nagtutoy pa man mo? Kapit na kadagko sa inyong inahan. Mao di ay inyong gi o di nga inyong gi patay to inyong manghod. Gusto ka mo ang makatutoy. Ikaw pud bulaw, nabot man pugadra. Kaluoy, naluya na intag tinutoy. Uy, kadagko na siyang anak nagtutoy pa. Nga, unsa man ni sila oy? Anong nangyari? Sarap-sarap ng titing. Tanaw guys. Ito na ning dagkuan nila guys. Pero nga nung nagtutoy pa ni. Kani magod siya guys. Sabuha mo ng utana. Bago ni siyang panganak. Oh, kani siya bago ni siyang panganak. Nya kay ang iyang tulo ka gagmay nga anak. Ang taon sa to. Bugno siguro itong ilaga nangamatay. So kani siya. Ning duha mo ning mga magulang atong nangamatay. Siyempre, sakit siguro yung tutoy kung dili matutyan. That's why, iyon ang ipatutoy yung duha ka anak para makuha niya yung gatas. Ang pa kayo. Sa una, di gini niya patutyon. Karong patutoy na, murapog tao ba? Kailangan i-post ang kuan ba? Mamob ang gatas kay magsakit siguro na ilang diding. Luoy. Si Bulaw. May nakadako na kong views, oh. Si Bulaw! Lami day na. Lami day na. Lami. Disturbo. Lami day na. Lami sa ilang patutoy-tutoy, eh. Gijuduot. Dah. Alam mo dra. Ikaw, sa kadra, nga dra mampug ka. Stop na, be. Stop na, diding-diding, be. Kulang na baya mo. Sakita na, ano na. Pang sipon pa, Jod. Usom, siguro ni sipon karon. Kaluoy. Nagulan man gud sa gawas. Nangnagan sila dire. Stop na, be. Stop na. Stop na. Stop na, be, diding, oh. Oh, pareha na kakadako ato. Na. Pareha na kakadako si mong mama pa. O, gamay kayo na si dakmat. Stop na, be. Very good. Very good. Ang bulaw-bulaw. Katulogon. Oh, adyon man luis yung inahan ba? Pagin madalog dental. Sige na, oy. Nara po trabahoon. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bisang Kulot. Abos.